Jesus, Hesukristo, nga inyong tigpanalipod. Ug ayaw kamo padaog sa inyong lawas nung kaibog. Matod pa itong wali itong Domingo, hanigan dayo nato sa bersikulo. Naay mga tentasyon, hanigin dayo sa bersikulo. Roma 13:14. Ang atong tigpanalipod mao ang Ginoong Hesukristo. So kinahanglan daugon nato. Dili nato paundayunan ang atong kaibog ning kalibutan. Kung kay mauna magdala nato kadaugan. Manday luwas na ka. Di na noon ka maluwas. Adto na noon ka sa linaw nga kalayo. Why? Nagpadala ka. Bisan git kapila na kagi. Ana-ana tong pastor sa tubig. Kung nagpadala ka sa kaibog, wala toy silbi. Wala toy silbi pag ananin mo, pag aminin mo. Once nga madaog ka sa imong kaibog, wala. Wala silbi bisan pila pa ka katuig. Nga praise and worship leader. Bisan pila pa ka katuig nagwali. Once nga nagpadala ka sa lawas ng kaibog, wala silbi. Why? Ang makalahutay may makabaton ng kaluwasan. Una mga igsoon, ibutang Diyo nato na. Ibutang Diyo nato na sa kanunay. Iyon siya sa Colossians 3:12. Iyon siya dili. Katauhan kamo sa Dios, gibalaan o gihigugma kamo niya. Busa kinanglan nga mubati kamo sa uban. Magmaluluyon o magmapausanon. Magmaagpok o magmapailubon. Ngayon din nga, kinanglan mubati kamo sa uban. Muna nga usahay, mahimo may nga manghilabot ninyo. Why? Tun kay nakita na mo, nabati na mo, nga dili na maayo ang dagan sa imong kinabuhi. Kung na nga, istoryahan ka, dili na dito maayo. Nagamin kay dili ta gusto, na istoryahan, dili ta gusto nga koreksyonan, o na ang musukol ta. Sa itong pagsukol, mupalayo ta. O na dili na ta makita sa church. Why? Dili ta gusto istoryahan. Pero ang amo ang ibuhat, amo na bati nga naa ka sa kalisod. Dili pasabot nga gihilabtan imong kinabuhi. Gikinahanglan mga igsuon nga sa atong pagkinabuhi, kinahanglan nga magkinabuhi tang balaan. Ito kay gibalaan na ta sa Ginoo. Yun si Paul, katauhan ka mo sa Dios. Katauhan ta niya sa diyang gireceive nato si Jesus Christ. Iyan na tang anak. So kinanglan na magkinabuhi tang balaan kay gibalaan na taniya. Gibalaan o gigigugma kamo niya. Gibalaan. Unang natural na nga, ayaw ka suko kung naimingo ni mga, ah, balaan kay kadali. Ayaw, suko ana. Say, masuko po ta. Maningon man nga, gibalaan o gigigugma kamo niya. Pag maimingo ni mga, balaan kay ka, kinanglan ni mo eh. Dawaton. Yung ka, thank you Lord. Ana dahil ka. Thank you, Lord. Why? Tungod na agree sa pulong sa Ginoo, tungkay iya tang anak. Dili na siya yaga-yaga, kung yaga-yaga to para niya, siya mo'y manatubang sa Ginoo. Tungkay positive na ang words. Balaan ka, ayaw ka. Ito, thank you, Lord. Tungkay anak ka niya. So muna mga igsuon, magkinabuhi kitang balaan, kaya ang once na kinabuhi kang balaan, ang mga tao bisag yaga-yaga pa ito yung giingon, nakita kung kinsa ka. Igsuon. Magmaluluyon o magpaubsanon, magmaaghop o magmapailubon. Labi kalisod. Kaniya kinaiya, pero mauna ang kinaiya ni Kristo. O gikinangla na ito, may sulob na. Pero kung dili ta makasulob ni Ana, o sa atong buhaton, mangayo ta sa atong tig panalipod. O sa ito? Tig panalipod. Mangayo ta niya, Lord, dili ta ako kaya tabangi ko. Ilikay ko. Pero dili ni mo kaya niya. Ganahan mo ka mong paingon dito. Dili ni mo kaya, pero yes mo ka pagsulte. Sige, yes. Go pa na. Go pa na ba? Tagpito ba? No. Kaya na kabalo ka mo, no. Kabalo ka mo ni Kai.
Why? Ano man, itagaan kang pamaagi sa Ginoo imong tigpanalipod. Aron madaog nimo ang lawas ng kalibog. Dili ta kada adlaw maguyog. Magkita na ta diri Domingo. Maguyog ra ta kung inyo kung dinggi apil sa mga pag-ampo o giapil ka mo kanunay sa mga pag-ampo. Diya madungog na sa Ginoo. Tung diya sa Ginoo ang Ginoo dunay kamon. Isa na mo mga anak, isa si Banban. Di na mo nakuyog kanunay. Maunang kanunay na mo gisandig sa Ginoo iyang kinabuhi. Maunang kinangan dagpo niya ang tanang kaibog din kalibutana. Kaibog sa unod, kaibog sa tanang mga butang din kalibutan. Ngayon, tungkol kay ang tao dili kontento. Muna ningon si Lord na kinangan dagpo na to ang ato ang kaibog. Ikatulo, kinanglan isulob nato ang kinabuhi nga walay katapusan. Morning lindot. Kinabuhi nga walay katapusan ug mauna nga nagtigong kita matag panahon sa Domingo. Ano man, ikaw ako gusto sa kinabuhi nga walay katapusan. Right? Amen. Kay ganahan ta ni Ana, kinabuhi nga walay katapusan. Maigsuod, dili nato mabatunan ang kinabuhi nga walay katapusan kun dili ta mamatay. Kinanglan mamatay ta para mabatunan na itong kinabuhi na ito nga walay katapusan sa diha mo biya na ta sa madunuto na itong lawas. Itong kaya aning atong madunuto nga lawas, punihan niya sa dili, madunot. Muna, niya karon makabaton ba niya ikaanan sa kinabuhi walay katapusan nga sa imong pagbago pa lang dili ka makalahutay. Sa imong karon nga pagkinabuhi nga nangalagan sa Ginoo, dili po ka makapadayon. Kay wala ka nimo kanunay, gihangad sa Ginoo ang imong kinabuhi. Panahon na wain ka sa imong bana, talikod na kalay na, ayun mo, kumusin ko, sige kung sigma pila ka to, wala mo maging panalimtan sa Ginoo, ibugbog ko sa imong bana. O, surrender na ka. Hingana, ang karoon na itong pagkinabuhi, mga igsuon, o kaning atong gipangandoy nga, na si Kristo hangtod sa walay katapusan. Tungod kay ang atong gipangandoy, makauba nato siya sa kanunay. Ang atong gipangandoy, nga apil ta siyang pag-prepare o gapit para siyang mga katauhan. Mauna ang pinakalindot mga igsoon. Nga gikinahanglan nato, doon natay kausaban. Nga kaning kaunon sa ulod, ilisan sa dili na gyud. Makaon, ilisan na sama sa Ginoo. Pagkanindot, anak, mga igsuon. Yeah, sa imong pagkinabuhi, karon dali ra kay ka maningla sa imong kaibog ni kalibutana. Pagkakita, ay, gagilak-gilak. Pagkakita, gagilak-gilak. Pagkatubangan, pagtalikod, ha, wa na kakailas taas. Halikda na ni mong tanan. So, ayaw patuyangi ang mga buta na imong makita. Kay ang tanang mga butang imong makita dinis kalibutan, mga hanaw ra. Bisan pa gani sa imong paghigugma 100% sa imong bana, dili pwede. Kinanglan labaw ang imong gugma sa Ginoo. Sa imong bana o sa imong asawa, kinanglan labaw ang imong gugma sa Ginoo. Kay kanang imong bana, mahanaw ra. Imong asawa, mahanaw. Imong mga anak, mahanaw. Imong balay, tanan nga mga butang, makita si mong mga mata, mga wala ra. O na, importante. Nga ato, ibutang, nga sintro, ato kinabuhi sa Ginoo. O na, kinanglan nga, pag kinabuhi nga malipayon, adlaw-adlaw. Kinanglan magkinabuhi ta nga malipayon, mga igsuon. Ngayon din sa 1 Corinthians chapter 53, 1 Corinthians chapter 53. Ngayon yung mga pulong. Kay kining lawas nga madunot, kinahanglan magsulob sa pagkadili na madunot. O kining lawas nga mamatay, kinahanglan magsulob sa pagkadili na mamatay. Thank you, Lord. Magsuon mo ng kinanglan ta maglahutay. Mao ko ng kinanglan nato si Kristo isulob. Doon kayo wala takabalo, ano saan nato di mabatunan ang kamatayon. 1 Corinthians chapter 15, verse 53. May igsuon. So nindot kaayo nga ang atong kinabuhi ma-resurrected. Paingon dito sa Ginoo.
pinanatong gipangandoy. Ayaw panganduya ng mga butaning kalibutan na panganduya kanunay ang Ginoo. Pagbatangin mo panganduya si Lord na makaingon lamang ka, thank you Lord, I love you, kasi bago akong kusugron. Kasi dili pa ganito maka, I love you ni Lord, maka thank you ni Lord, tuwa na itong mga kamot, nagkagang-kagang na dito si mong cellphone. Panganduya kanunay si Lord. Maigsuon. Naata sa lisod na itong sitwasyon karon itong kidagan kahit mga sanitawag ganang kontra sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo, kontra mga butang aron dili ta makaduol sa Ginoo, dili ta makadangog sa Ginoo. Daghan kay taon sa nasya nga term, daghan kay ta kanang daghan ta ita kada bang makababag sa atoa kompetensya, daghan kay ta kompetensya. Imong prayer na kompetensya dito sa imong cellphone na nagring, imong reading sa Bible na kompetensya dito sa imo na pong cellphone, so daga na pong kaduo na pong ka. Dagang kahit ang kompetensya, mo na gikinanglan kita nga panganduyo na ito kanunay si Lord. Kompetensya. Kung naaka sa trabaho, una-una na kasigisig mong trabaho. Kung vlogger ka, una-una pa kasigisig mong vlog, yung anong oras mong vlog na ko, yung anong oras mong live na ko, yung anong oras mong support na ko, what na kanunay ka na ay kompetensya. Kung inahan ka na, ikumpetensya ka ng laban, nun imong laban, wala kay basa-basa, sige na lang ang panglaba. Dahil may kompetensya ng kalibutan ng mga bata din na itong matugluan, na ay kompetensya. Why? Lihok sa yawa. Lihok sa kalibutan. Aron lili mailhan ang Ginoo. Aron matabunan ang Ginoo. Lili pwede. Kinanglan madayag si Lord sa imong kinabuhi. May bisan wala ka nagdaladalang Bible ang imong kinabuhi, mailan na ikaw anak sa Diyos. Anak, matatanan sa Ginoo? Yeah. Wala, sa imong pagpanunti, sa imong liho, kinanglan tamay mong anak sa Diyos. Ngayon sa 2 Corinthians chapter 5. 2 Corinthians chapter 5 verse 2 to 4. Verse 2 to 4. Sa pagkakaroon, 2 Corinthians chapter 5 verse 2 to 4. Sa pagkakaroon ng hupaw kita kay dako kayo ang atong tinguha nga masuluban na kita sa atong puloyanan nga atua sa langit. Kay kun masuluban na good kita niini, dili na kita mapalgan nga hubo. Samtang nagpuyo pa kita niining yutan ng puloyanan, nagagulo kita kay nabugatan sa alantuson. Dili tungod kay buot kitang mahubuan sa atong yutanong lawas, kundili buot kitang masuluban sa langit nun lawas aron ang may kamatayon namyon sa kinabuhi. Dagun sa kinabuhi ang kamatayon. Muna ang dunay kinabuhi nga walay katapusan. Muna mga igsuon, daghang alantuson. Antuson ni mo nga dili ka maglantaw sa pasundayag sa kalibutan, mututo ka sa Ginoo. Antuson ni mo nga taligda ni mo ang imong kahinayan, mudangop ka sa mga pag-ampo sa Ginoo. Una ang pag-antos na gibuhat. Pero kung dili ka ka-antos ni Ana, eh dili ka katawag sa Ginoo. Dili ka kasimba sa Ginoo. Tungkay ning-ining at daw daghan kang mga oras na imo ang hatagan og oras, dili ka ganan makahatag sa Ginoo. Ngayon man si Lord na dili ta mag hinakog. Kay kun hakog ta sa atong oras sa Ginoo, usa na siya ka nagsimba sa Dios. Susunod sa Born to Praise TV channel. Dagun sa kinabuhi ang kamatayon, mao nang dunay kinabuhi nga walay katapusan. Lala!